Aduna ako'y ipaambit kaninyo. Kung unsay atong buhaton, kung magkalisod-lisod ta, o doon natay problema, ug unsa po'y atong buhaton, kung kita, dunay kalipay sa atong kinabuhi. Atong mabasa sa Santiago, Kapitulo 5, versikulo 13, gisulat diri, kung may nagkalisod-lisod kaninyo, paampuas siya sa Dios. Ang nagmalipayon, paawitag mga awit sa pagdaig. Atong makita dinhi nga kung doon na tay problema, kung nagkalisod-lisod ta sa atong kinabuhi, ang una gyud nato nga buhaton is moduol kita sa Ginoo aron magampo kita sa Dios. Mangayo kita og kaalam ug kusog sa Dios nga tabangan kita sa atong pagkalisod-lisod. Tabangan kita sa Dios sa atong mga problema. Tungod kay ang Dios nagsaad nga kung kita mosangpit kaniya, iya gayud kitang tubagon. Kung kita moduol kaniya, dili gad kita niya talikdan. Ug ang Ginoo makahimo sa pagtabang kanato aron tagaan kaniya kita niya kusog, aron tagaan kita niya kaalam, aron ang atong gisagubang nga mga problema atong masulbad pinaagi sa tabang sa Dios. Now, kung ikaw nagmalipayon, dili po pasabot nga dili na kamuduol sa Dios, wa na ka nang inahanglan kaniya. Kay wala may problema. Nagmalipayon man ka. Giingon diri sa Ginoo, ang nagmalipayon paawitag mga awit sa pagdaig. Nga buot pasabot, naamang ka sa kalisdanan, naamang ka sa mga problema o kalipay, kinahanglan nga kita nga mga magtuto mupaduol ug muduol gayud sa Dios. Magampo og mag-awit kitag mga pagdaig ngadto kaniya, kay mao kini ang gusto ug kabubuton sa Ginoo sa atong kinabuhi nga atong pagabuhaton kanunay. Amen.